Sa buhi pa si Jesus, naghatag na siya katingalahan nga mga timaan sa iyang gahom. Usa niini kining paglakaw sa tubig. Sa wapan niya buhata, ang una niyang gibuhat katong gi-multiply niya ang pagkaon, tong 5 kapaan na nakabusog sa 5,000 katao. Karon pag panguli na nila ang mga tinunan nga hadlok kay kusog kaing bawod sa dagat, basig malunod sila, pero si Jesus nawa mo sakay kuyog nila sa sakayan, naglakaw ra sa tubig. Kining maong pagpakita ni Jesus og mga milagro, dili ni pasikat, dili sad ni pagarbo, kung dili pagtudlo ni nato aron malig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kasuway na ba mo og lakaw ibabaw sa dagat? Kasuway na mo? Karong hapon testingin ninyo og lakaw. Diha lang sa may sana diyang nakita sa sana silot, sana silot, salot ba na? Silot. Oh, na natog mabalik pa ba mo dinhing buhi bisag way baod. Ang pagtulunan ni Jesus mao kini nga kon kuyog nato siya, kuna atay koneksyon ngadto niya, way problema nga dili masulbad og dili sa gyud ta mahadlok og mga problema. Kaning gitawag natog mga pagsulay sa kinabuhi, mga unos, mga balod sa atong kinabuhi nga mukuso-kuso nato usahay, di kita mahadlok basta naa lang tay koneksyon sa Ginoo. Kana bang murag nindot ang atong relasyon niya. Musta man ang inyong relasyon ron sa Ginoo, nindot o bati? Sikat bang Ginoo sa inyo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gitan-aw diha sa inyong balay ron, ang Ginoo o ang cellphone? Kinsa may kanunay gipaminaw, ang misa o ang TikTok o ang uban pa? May gani kay ang amo sa rong misa, ang ako sang humili, naasay ni Kogi og butang diha sa TikTok. Mo nang ako hinuon, nahaan na lang sa noon kong TikToker. Atod pas mga nang magpa-picture na ko sa anas mga malls, hala, o man ni ang pari nga TikToker. Nako, saan naman hinuning ako naman noy nag-TikTok ani nga wa man ganay ko ngi ko kamao ana. Pasalamat lang pud ko, pero unsa maning relasyon nato sa Ginoo, kutob lang taan ang pag-view diha sa atong mga humili. Kanang maingon dayon, Father, imong humili nanay millions ka view, ni viral na ka, Father. Kana mo yatong ilhon nga maitag relasyon. Kanang magsigig ingon nga, Father, follower biya gyud ko nimo. Mo na atong ilhon nga maayog relasyon sa Ginoo. Posible na inidool na ko karon bag-o, ingon siya, Father, magpa-picture ko nimo niya. Samtang nagposing mi dire siya, makigstorya niya ako nimo ha. Niya pag human nag-istorya nami, ingon siya, usa ka buwan pa kong ni-follow nimo, Father, pero na-addict dayon ko sa pagsigig sunod nimo. Kuha na siya, matured na siya, pero basig manghod to nako. Usa siya ka kuan man tingali, murag usa siya ka negosyante, nasa siya mga anak. Nga niingon siya nga, ang ako lang yung nakuanan, Padre, nanindutan kay naigo yung ko nimo, nakaingon yung kong sakit sa ang kamatuoran da. Siya ang pulong sa Ginoo ba, imong gipasabot nga naigo kayo ko, o nausab yung ko, Padre, daghan ko rin kausaban nga nindot kayo, pero niagi yun ko nga gisakitan ko sa pulong sa Ginoo. Ngotong ako siyang gi-congratulate nako, sige padayon kay karon gisakitan pa ka, sa sunod lamian na ka, nya ini kasunod magsangyaw na ka sa pulong sa Ginoo.
Unsa man dining maayong relasyon sa Ginoo mga igsoon, kana bang matakdan ta sa kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa, ang mga apostoles nga natakda na sa kinaiya sa Ginoo nga mao ang number one nga gibuhat ni Kristo, mao man ang pagsangyaw gyud sa maayong balita, sigig sangyaw. Nabisi kay sila sa mga buluhaton sa pag-apod-apod sa mga pagkaon, kay wa lagi to sila na mga gitawag na to personal nga mga bahandi, ila nang iapod-apod. Mura bag tigpakaon, nahimo silang murag mga ginikanan ngadtos katawhan. Nag-away naman ang ilang mga anak, ang katong Hebreo o ang Hudiyo, mga pinulungan, nag-away naman. Ningon dayon ang mga apostoles, murag di na ni maayo nga ang atong focus mauna ang pagsigi og apod-apod aning pagkaon. Mawa na ang atong panahon sa pagampo o sa pagsangyaw sa maayong balita. So kung matakdan tas Ginoo, ang ato ng number one nga concern, mauna gyud ang pagampo o ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili ang pagpangitag pagkaon. Sikandari rana. Kamoron, unsa may inyong number one nga gibuhat, pagpangwarta o pagampo? Ako, ang akong number one nga gibuhat, pamaligyag slot. Dili, sikandari rana. Ang akong gibuhat yun, dupa-dupa, aron makakolekta. Kwarta lang yapon. Dili na mao, sikandari ra gyapon ang pagampo, ang pagpakig-istorya o ang pagpaminaw sa Ginoo. Kay di ko na buhaton, wa ko'y mahimo din sa parokya, wa ko'y ikahatag nga maayo. Nganuan, ang Ginoo ra may maayo. Muna inigingos Ginoo, pamaligyag slat, baligya dayon. Ngayon sa may balitaan nga kung mo palit mo slat, masuod sad mo sa Ginoo, malipay sad mo. Sige, ingnan ang imong tupad, ingna gusto ka malipay, palit og slat. Nga human imo sang silingan, ingna tiksi ba, gusto ka malipay, palit og slat. Tanawa, di ba? Malipayon. Tanawa ng sigig dawat og sweldo, nawagin mo palit og slat. Sige lang yapong kot-kots sus kakuwang aning sweldo ha. Mawagin na ila. Kuwang. Tanawa ng sigig palit og slat, sama nang muduol nga rin ako. Moingon gid sila, Father, lipay kay ko nga nakapalit og slat. Pero diha say ambot tinarong baka tong iya. Gisugat ko diha tubang nga simbahan. Ingon na siya, Father, usa ko stig palit ni mukslat nako kisa maimungan sa secret ra na, Pader. Ang sige ra jud ko palit ni mukslat ako may noon siya, Pader, kuwangan lagi tuition sa kong anak karon, pwede manghangyo ko ni mo kwarta, total sige bita ko palit ni mukslat. Tanaw ko sa naong ba na ko dili ba gani unsa gani siya duda man ko ani mo ta akong giingnan, isuwat lang ang imong gusto nya butangi og mga supporting documents nya human butangig imungan kay amo pa nang ipa-investigate sa among in charge. Mao ba, Pader? Sige Pader, next time na lang. Duda ko ato murag lain tada. Kamao sa siya mahimog introduction. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag nato sa Salmo. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy diri kanamo. Kanus amo abot ang iyang kaluoy kung kita nagsigig ampo, sigig sangyaw sa maayong balita. Manindog ta ug atong himuon ang atong novena prayer. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian,
ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon ug puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa novena.